Isog ra makaayo atong maestro da. Mao ba? Isog kayo atong maestro? Hala, isog di ay kayo atong maestro. Isog yun kayo. Hala, yan na, sir. Good morning, class. Good morning, sir. Atong subject karon. History. Ikaw unyot, kinsay unang presidente sa Pilipinas? Aguinaldo, sir. Okay. Ikaw, kinsay nagpatay nila Lapu-Lapu? Ha? Kinsa? Jake? Si Magellan, sir. Ay, Magellan. Anong nagkapalapali naman na? Ikaw, maduna. Ay, maluwi ka, sir. Dili ako nagpatay ni Lapu-Lapu.